Mga kapuso, kinsay magtuo nga ang panit sa mulmol nga isda mamahimong lamian nga chicharon. Atong sayran unsaon kini paghimo, pinaagi ni ining report. Usa sa mga lami lanlanon, pulutan o di gani isudan ang chicharon o crackers. Lami tinuod, apan, daghan ang nanagan na magkaon kay lagi, taas kini og kolesterol, nga dili makaayo sa panglawas. Apan ani ay linahi og healthy version sa chicharon. Ang fish skin chicharon. Gikan kini sa panit sa isda nga mulmol o gibuwad sa init. Sa paghimo ni ini, kay isda kanang gikan ni sa mulmol nga isda nga mo ni sa panit. Nya atong isuni sa kuan itbag nya atong pugan para makuha ng lansi. Human ato ning timplahan. ug aron matilawan ang lamian nga chicharon, lutuan ta ni Manong Alfredo. Ato na isang katon. Kanang gagmay nga ni kadagko. Hindi kay dagko. Una ni butang tag mantika sa kaha atong painiton. Nit na. Ato na butang atong kuan panit nga sa mulmol nga uga. Mo ni ang kuan luto na nga chicharon panit sa isda nga mulmol. Ang trabaho ni Manong Alfredo, tigkuha og panit sa isda, aron ang unod himuong fish fillet. Ug imbis nga ilabay ang panit, nakahuna-huna siya nga himuon kining chicharon aron dili masayang. Ang iyang imbento, dako og natabang pagsuporta sa iyang pamilya ug pagpaeskwela sa iyang mga anak. Mapalit ang iyang fish chicharon sa tag 700 pesos ang kilo. Akong maanak ron gikan pag grade 1 nila hantod akong kamagwangan murag grade 12 na mao na ang gikuan og pangbaw nila. Dakong tabang jud kay kuan man kanang mao mo suportar bitaw na mo kang sa kanang bayron sa eskwelahan, kanang pangonsumo na mo. O nya makatigom-tigom sud mi kay kung naipalitan nagtambal ba nay masakit na mo. Gihulagway sa iyang pamilya, ilabi na sa iyang mga anak nga kugihan ug mahigugmaon ng ilang amahan. Karon nga hapit na ang Father's Day, mapasalamato ng iyang mga anak sa mga sakripisyo ni ini alang sa ilang pamilya. Pasalamat sad mi kay maayo siya mo atiman nya. Kamao gyud siya mangitag panginabuhi. Nya, maayo po siya nga amahan. Kuan, pasalamat sad mi kay nakaamahan ko ganang butan og kuan kugihan. Proud ko nga siya akong amahan. Uban ni Demi Hernani, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.